Mayang adlaw, katauhan sa Diyos, sa Archdiocese sa Ausamis, sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, umuban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Ausamis, kini na usab ang inyong amigo higala, Father MJ Samonte, magahatulog pamanandong inyong karong adlawa, adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikawagpito nga simana sa ordinaryong panahon. Oktobre 10, 2024. Ang ebanghelyo na itong pamalandungan karon at itong pagkakutloon sa ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, pananglit usa kaninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug miingon kaniya, bay, pabaylo ako og tulo ka buok nga pan kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpana og wala gayud ako ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akong samuka. Gintrakahanan ako ang pultahan ug ang akong kabataan ug ako nagigda na ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag ang higala kaniya dili siya bubangon ug muhatag kanimo pan. Apan, bubangon na lang siya o muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinhanglan kay wala ka man maulaw sa pagpunay o pangayo. Busa, sultihan ko kamo. Pangayo kamo o kamo hatagan. Pangita kamo o kamo makakaplag. Pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan. O siya nga mangita makakaplag o ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak bitin kung siya mangayog isda? O muhatag ba kamo kaniyag tanga kung mangayog siya itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, may balo kamong muhatag kung maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak? Nan, ang amahan nga tuwa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ako ang pagtimbaya sa ato ang mga avid viewers nga kanunay na nga naminaw sa ato ang mga kasilinganan nga probinsya diha sa probinsya sa Sambuanga del Sur, sa Diocese sa Pagadian, diha sa probinsya sa Sambuanga del Norte, sa Diocese sa Dipolog, sa Lanao del Norte, diha sa Diocese sa Iligan, o dihiri po sa ato ang probinsya sa Misok, this is Ausamis City, o sa tanang mga ato ang mga naminaw karon, try to comment para makabalo mi kung asa dapat na nakabalo na nakaabot ang amo ang pagpamalandong. Kay di importante nga at least nga pinaagi sa inyo ang paghatag og comment sa asa inyong location karon, makatabang kini nga amo ang pang matagaan og pagtagad og kinsa ang mga naminaw na amo karon og asa di kinindapita nakaabot. Og ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong bulan sa Oktobre. Labi na sa amo ang igsuon nga pari diri sa Archdiocese sa Ausamis, si Father Rigi Abalde na ato ang kura paroko sa Plaridel. Oh, belated happy birthday Father Yeye nga nindot pong kayo nga nagsaulog siya sa yahang birthday kahapon nga diin gipahigayon po na muusab ang amo ang monthly clergy meeting dito sa Santa Maria sa Santo Niño Parish sa parokya ni Father Sandy Kumita. Salamat kayo Father Sandy Kumita sa imuhang maabiyabihoy o mainiton kayo nga pagdawat ka namo na mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ausamis nga nindot kayo imuhang pag-atiman, nindot kayo imuhang paghatag o ng mga pagkaon o ikausab, naningkamot ka nga mahatag nimo ang the best nimo nga hospitality. So, sa tanan pong mga kaparian sa tibuok lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Ausamis,
nga nihatag sa ilhang panahon ng presensya para lang makatambong sa tuwang monthly meeting. Congratulations po mga brother priest na bisan pa man sa ato ang mga personal na mga schedule na seryoso gid nato nagitagaan og higayon og panahon ang pagtambong sa maong meeting. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga parokyano nga nangandam in taon sa paghatag sa ilahang contribution para sa healthcare o sugong sa ato ang mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Samis. Salamat kayo mga pinanggang parokyano sa Archdiocese of Samis na pinaagi sa inyong mga dinagko o ginagmay nga tabang na kaming mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Archdiocese of Samis na makahatag bitaw nga ganamitong kagaan sa amuang na nai-insurance nga kami na bisan pa mag-unsay may tabo nga naaka mo kanunay na pinagi sa anang sugom nga naagyud ang 100% nga pag nga insurance na kami dili pasagdaan pinagi sa inyong hapong mga tabang. Ug akong pagtimbaya usab sa tanang mga naminaw karon na labi na sa tuang mga kuan mga igsuon nga nasa balay tambalanan labi na dyan sa ospital sa Mars MC nga hinaot paunta na bisan pa man nga nakabati kita og mga kaluya, nakabati kita og mga sakit-sakit sa kalawasan, kanunay nitong timan-an na ang ato ang simbahan na lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis dili gyud kamo gipasagdaan. Maningkambot gyud ta nga atuha yung mapabati diya kaninyo nga ang simbahan og ang Dios kanunayong nag-amping o nag-amuma sa among espiritual nga kinabuhi. Pinaagi diya sa dihog, pinaagi diya sa pag-ampo o labi na paghatag o mga Eucharistia diya kaninyo. Uban sa ito ang mga lay partners, ito ang mga lay minister diya sa Kuta, o kanya itong mga lay Carmelite na collaborators na ito ang kanuneng uban-uban every Friday na sa pagbisita, pagdihog o paghatag o komunyon sa ito ang mga igsoong masakiton labi niya diya sa Mars MC. Pagtimbaya usab sa ito ang hospital director, Dr. Jesus Martin Sanchanco, o sa uban sa ito ang mga higala, uban sa ito ang mga doctor, nurses, o sa mga medical staff, gwardiya, mga naas dyan sa kusina, o labi na sa ito ang mga intaho na naghatag o nag-maintain sa kalimpyo sa mong ospital. Padayon! Bisan pa man og nangabilar na, bisan pa man og kapoy, kanon itong timanan na kini atuan na siyang i-maintain ang paghatag og dekalidad na serbisyo kaysa atong paghatag og nindot ka serbisyo sa uban, kita usab naghatag og nindot nga pagserbisyo ngadto sa Dios kamoy nagpahulam sa kinabuhi nato aning kalibutan. So pagigsoon ko na ni Kristo, kanang bitawong usa sa mga pahinumdom sa tuang ebanghelyo karon kanang bitawong naitagitawag og be persistence in prayer. Kanang bitawong usahay na ay duha ka klase pagkakulit. Kanang bitawong kulit kayo ka nga bisan pa og dili nang ta ihatag para nimo pero mapadayunon yapon ka nga naninguha, mapadayunon yapon ka nga nangandoy kay tungod nagtuo ka nga kini bisan pa mag wala diha-diha dayon nga gihatag sa Dios ang imuhang mga gusto pero tungod lagi sa imuhang persistence and tungod lagi sa imuhang persevering na pagtuo tungod kay ang Dios maluluyon man tungod ang Dios nakita man niya pod nga ang kadalisay the purity of your intention sa kadugayan nimo og pagpangayo dili gyud makadili ang Dios. Mga igsoon ko na ni Kristo, napoy usahay nga, usahay magyud no, makaingon magyud ta nga ang tao, kanang bitong mamugus yun, we cannot deny the fact na makairita. Nakabantay mo anang mga manglimos diya sa dalan, na kanang bitong kulit yung gayo, yung mong tagaag piso, di yapod mo undang, kaya gusto yun, dungagan pa nimo. Di kung saman usahay itong batiyon, ah, kulita kayo nito to. Ang tawahan na, oy, itagahan na magani, di man pagkabalo makuntinto. Huwag maupo niya ang ipakita sa itong ebanghelyo karon. Na kanabi taong
mintabang ang maong higala kaniya dili tungod kay deserving siya na tabangan. Kuan na biya kung but pasabot this oras ba na bitawng wala na siya na nahimutang o nabutang sa insaktong oras o panahon ang iyahang pagpangayo o ganang pabor. Kaya nga naman, na, atong, kung kibisigin sa man base na kanang andam nata magpahulay, andam nata nga mo cool down sa maong adlaw, dahil naay mo kalit o panuktok nato, naay mo kalit o ganang pangdisturbo ka nato, kaya nga bitaw sa nga kinsagod na, eh, ugma na lang, sunod na lang, kabulong mo mga igsoon, kinibiya ako ang usahay, masinati bitaw, kanyang bitawang isip hospital chaplain, nagsabot na bagay sa ato ang mahal nga obispo nga, basta gani gabi EMJ ha, dili na jug ka mo adto sa mga ospital, kay dili na kakakumpiyansaan ang panahon karon. Pagi na, ang tayo nasabot. So, nakapagaan po na ako nga, basta gani nga gabi na, dili na ako adtoon ang mga anointing na request. Pero kabalo mo mga igsoon, lahi po basta nanagid sa actual nga mangulit. Kini nga ito ang mga igsoon yung tao na mga watcher or mga parinti kaha sa masakiton, na kanabit ang ingon nga mautan ako, oh, kumusta man, gabi naman, ano karon pa man mo nakatext or nakatawag nga, wala naman, ting katulog naman. Kala kung mga alas 7, alas 8, mayroon siya na, ay, sorry kayo, Father, kay saon manggod, nga, karon ra magun may nakalugar. Na, pwede ba na ugma? Buto ba, gani nga, ambot lang ka, Father, kung makaawot mo ni ugma. Dayon, mayroon ko, sige, ugma na lang ka ha, ato na lang siya. Father, di good, pwede. Kanami na, bitaw, nang indirectly, ming balibad na ko. Pero kanami, bitaw, mo action pa, bitaw, yung hangyo nga kinaluoy. Kanami, bitaw, ma, pero bitaw kag, naanan nun sa muha ang burden, naanan noon ni mo ang responsibility, ikaw na noon mo ay murag na ay dakong tulubago na noon sa maong sitwasyon na igo raon ta kag request, igo raon ta kag hangyo. Isod ba kayo na nga sitwasyon mga igsuunay? Kaya nga naman, ikaw na magod sa maong dilema nga sitwasyon instead nga nasabot na good mo no, sa obispo nga mo nakatag faculty ni mo sa maong sakramento, pero usahay, ikaw mismo nga hintundan, nagihangyo, makadili ka makadili sa maong request. So ako nang gisulti sa inyo mga igsuon ko din ni Kristo, kay siguro ako isip tao, mubati magadi kong inana, how much more ang Diyos? Nakakanamitang nakita gud sa Ginoo doon ta, nga dili ni ta angay para nimo, nakaingon siya nga, ah, kaning klaseng tawhana, dili na siya pwede, kung ako na siya nga tagag, inani nga grasya kay baka mausab ni siya or baka dili ni makapaayo niya. Pero kung usahay bitaw, muhangi gita sa Ginoo, magpakaluoy gita sa Ginoo, at uad yun siyang hangyoon, mangulit yun na niya, dili gani, usahay makadili ang tao, how much more ang Diyos? Kana bitaw, kana usana sa ako ang mga na-realize bitaw mga igsoon ba nga, kung ang tao, fix na gid ang iyang pangunhona na basta nagani mo hangyo na ako inaning orasa inaning panahona dili ko pero lahi gud yay kung naada sa maong sitwasyon mukay kong gud ka nga there's always an exemption sa maong mga balaod makay kong gud ka nga you learn to bend sa maong nasabutan, you learn to compromise kung unsa inyuhang mga naistoryahan kay ngano man. Kaya diha namang uday yun good nga mas matagaan ni mong pagtagad the importance of human life. Kaya namang uday yung istorya ha good. Kamalo ka nga mauni ang balaod, mauni ang nasabutan, pero gani kung mupatigbabaw na kung unsa ang mas importante nga mas tagaan pagtagad ang kinabuhi sa tao, di yun ka makadili. Kung mauna ang kasinatian na ito isip mga tao, how much more ang Diyos? Na mas labaw nakasabot sa kahimtang sa tao kay ang tao ihamang hinimo o ihamang gigugma ug mas labaw siyang makabasa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. So kana jud maigsuon
siguro kana bitawng naatay mga gipangandoy aning kinahabuia nga dayon kanang gusto gyud kay nimo nga gusto dayon dili bitaw dayon nimo makuha makaingon bi ka nga ayog yung surrender kana bitawng magtuo jud ka nga kung kini mao ni ang imuhang kanang gusto gyud sa kinabuhi then lantaw nimo nga sa man niyo eh ihatag kini sa Ginoo kanako. Kung the moment bitaw mag-start na kag duda, the moment bitaw nga murag imo nang i-question kung ikaw ihatag ba ni sa Dios og nimog sa dili, murag nagduda na pug ka nga ang tubagon ba sa Ginoo ang imong pag-ampo. Yes, always remember nga naay kasabihan ang Dios dili mag-undang sa pagtubag sa mga pag-ampo sa mga katawhan. Pero ang pagtubag sa mga pag-ampo sa katawhan dili usahay tugma sa gi-expect nato nga tubag kana kay nagtuo magud-tagod na kining ato ang mga pag-ampo inanay pud nga klase ang pagtubag sa Ginoo. Always remember wala gyud na nagundang og response og tubag ang Ginoo sa ato mga pag-ampo, pero kanunay pud natong timan-an ang pag-response sa Ginoo lahi sa atong gi-expect kung giunsaon niya pag-response. Always remember, according to the medieval philosopher, finite et infinite, nulla proportio. The infinite mind of God is not proportion to the finite mind of human. Ha? So, sa to pa, ang pangunahuna sa Diyos, ang pamaagi sa Diyos, ang pagtubag sa Diyos, usahay dili gyud tugpang sa pangunahuna o pamaagi sa tao. Wala takabantay na ang ato ang mga pag-ampo gitubag na di ay. Kay nga naman, ang ato ang pangunahuna mga very limited. Very gitawag nato og kanang tawhan ron na kayo. Pero sa pagtubag sa atong mga pag-ampo na ang Dios na po iyahang kaugalingong pamaagi. Mauna atong timanan mga igsoon. We always remember ang tubag sa mga pag-ampo nato sa atong Ginoo na itulong nga tubag. Oo, tika muna, or mingon siya, I have a greater plan for you. Oo, siguro sa pag-ampo nato, right then and then, gitubag dayon, gihatag dayon sa Ginoo. Or baka diha sa pag-ampo nato, na gitawag bitaw og delayed glorification nga sa pag-ampo nato wala dayon gihatag sa Dios kay gusto niya sa laon sa unta ang atoang mga atoang kasing-kasing sa laon sa niya kung unsa ang tinuod na sulod sa tong kasing-kasing, pero bisan pa man og kanang gi-delay niya pero ihatag gyapon niya. Or ikatulo, I have a greater plan for you, gitubag ta niya pero ang iyang kabubuton maoy matuman. Sa tupa, gitubag ta niya pero dili ang imuhang pagbuot, dili imuhang terms maoy matuman, na ako'y mas labawng nindot nga plano para kanimo. Unsaon man ato na pag unsaon man ato na siya pag-aninaw mga igsoon kung unsaan tubag sa Ginoo. Diha na dayon mo gawas ang itawag nato og discernment. Mauna nga nindot jud kayo nga matag-ampo nato sa Ginoo, then kita naghulat sa iyang tubag, we learn to discern. Kaya nga naman, kadili magunta makadungog sa tubag sa Ginoo, kung dili takabalo nga maminaw sa iyang mga pulong. Maubitaw na, kanabitawang kanunay magyuna ko ng gisulti yun na sa pagpili na tuog bukasyon aning kinibuya, magpare, magminyo, magpabilin na ulay, dili biya pwede biya ha nga nagpare na lang ka kay gusto sa imong ginikanan, gusto pod nimo. Dili pod pwede ha nga nagminyo na lang ka kay mo ay nakita nimo sa kalibutan. Dili biya pwede ha nga mingon ka nga mag-single na lang ko or mag-ulay na lang ko for the rest of my life kay mahal kayong bugas karong panahuna. No, dapat sa pagpilit na to sa moong bukasyon, kini mo ni bunga sa tuang discernment. Kana bitawong kining ato ang kinabuhi na gipili karon,
mauni ang tubag sa atong discernment. It is a matter of choice. It is not a matter of chance. Kay kung ang maong prayer manggod kana bitong gi atuan ni siyang giangkon karon tungod kay mauni ang tubag sa ato ang mga pag-ampo, imo mang matutali embrace kung unsa ang mga pain, unsa ang mga suffering, unsa ang mga challenges. Kay kung maabot bitaw niya sa imuhang kinabuhi, dili man ka basta-basta mo surrender, kay tungod, imuha maninggi ampuan o imu maninggi panghayo sa Ginoo. Mga bitaw, nindot kayo ang pahimangno sa tuang ibanghilyo karon, bisag sutihan ko kamo, na bisan ang higala kaniya, dili siya mubangon o muhatag kanimog pan, apan mubangon na lang siya, kay muhatag kanimo sa tanang imong gikinhanglan kay wala ka man maulaw sa pagpunay o panghayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag. Importante yung gayong mga igsoon nga ang pagpangayo, it is a form of prayer na ihatag niya kanato kung unsa ang para kanato. Busa, mga igsoon ko din ni Kristo, dili unta kita muundang sa pag-discern, sa pag-aninaw kung unsa ang kabubuton sa Dios para sa tuang kinabuhi. Ang discernment dili bena isya ingon na one time big time. Mga dinagko ug mga ginagmay nga desisyon sa tuang kinabuhi, kailangan gyud nato i-discern. Kay si pinaagi sa discernment, magkaiunsa man ang mga desisyon nato sa kinabuhi kung kita nag-ampo ug kanunay nangayo sa giya sa Ginoo. Way kamahayan, dili ta, way tay basulon kung magkahiunsa man ang posibleng dangatan sa ato ang sa ato ang kinabuhi aning kalibutanan. So ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga kaibigan diyan from Luzon, Tita Barira and family, Tita Pat Rojas and family, Kahandig and Sabado and family, sa ating mga kaibigang pare, Father Raymond, Father Rani, Laruan, sa mga kaibigan din natin na hanggang ngayon hindi nakakalimot sa atin, Ate Leia, Ate Bless, Ma'am Sara, at salamat po sa inyong magandang pagtanggap sa aking nanay at sa ni ate nung sila'y pumunta diyan sa Manila. At salamat din sa lahat po ng mga nakikinig na nagbibigay ng stars, sumusuporta, at salamat po sa inyong walang pagod at walang hindi po kayo nagsawa na sa pagmamahal at na makinig sa aming daily reflection. Mga igsoon, karong Sabado, mahitabo na ang ato ang gihulat nga ang Pangilin sa Payag. Giimbitaran ko kamo nga bisan pa man mag-ulan usahay, na mutambong kita, muanhi kita, labi na karong umaabot nga Sabado, nga naatay mga bisita gikan sa Sugbo, nga hinaot punta nga kita buhatag og oras og panahon sa pagtambong sa Pangilin sa Payag na pinuod na to sa tuang pinanggang inahan ang Birhen sa Kuta. Busa, mangisoon din nila kukutob. Ayaw ka magkalimot na ang pulong sa Diyos ang haygayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ng tao, nilang kamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy, nagitanom daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayod malaya, og timpo sa timbunga, muhatag siyag maayong mga bunga. Hinaot paunta, nakining tanan na atong nadungog, og gipamalandungan, makatabang nato sa pagkinabuhi nga balaan, na ang maoy magdala ka nato sa atong gitinguha og padulungan, na ang gingharian sa langit, nagipangandoy sa matag bininyagan. Igsoon, ugma na usab, uban sa pangama sa itong mahal na Birhen na si Santa Maria na itong gitawag nga misamis nun, og ang Birhen sa Kuta, ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan sa mahan, sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausapa, maayong adlaw og salamat sa pagpaminaw. God bless.